Si Kristo mianhi aron pagluwas kanato og misaad nga siya mobalik. Magampo kita sa kanunay, mahinangpon kitang musugat kaniya. Sa matag pangamuyo kita moingon, umari ka Ginoong Jesus. Nga ang pagsaulog nato sa Adbyento, mag-abli unta sa atong mga kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Nga ang kahayag ni Kristo modanag sa kangitngit sa sala, magampo kita sa Ginoo. Nga kining korona sa Adbyento, magpahinumdum unta kanato sa kanunay nga pagpangandam sa pagbalik ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nga sulod sa panahon sa Pasko, mapuno unta kita sa kalinaw ug kalipay, diha sa atong pagpaningkamot sa pagsunod sa pagtulunan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, ang imong simbahan malipayon nga nagpaabot sa manunubos, nga midanag sa among mga kasing-kasing, ug miwagtang sa kangitngit sa kasalanan. Ibubo kanamo ang imong mga panalangin, samtang kami magsindi sa mga kandila ni ining korona. Hinaot unta nga ang ilang mga siga mulamdag sa kahayag ni Kristo, ang Ginoo, hangtod sa kahangturan.